Sabaw, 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 sabaw. Wow, sabaw. Lupin! Lupin! Ali! Soalnya, awalnya soalnya. Lupan lagi na ayo. Katong gima. Basta ayo kontra kato si Soy. Kumpay niya siya. Kondisyon mo ngayon sa Di kam na sila. diba? Sa pagkakiri mo kontra, may kina siya. Tigilain. Profesional ng mga bata din eh. Ng mga boy. Mga bata eh. Subul, asa ng mga boy. Boy, mga profesional. Boy, una. Boy, kato si Quinta, sugal ko. Ay, masay sita. Kasa ka nag-short. Patay ka biyaran. Kana pre. Karong alas 5. Ako alas 5 rin na. Hala, si Lupin! Lupin! Awan mo dito siya kay medyo mo nang bulang. Ah, ito yun. Gabi naman. Ako pa yun eh. Asa ka gaw? Pe. Pag mo tulok mo bakit din pinag ko kayo. Ako napatog ka ng itlog kung mga bakit. Di man kamo tuo. Kaya naglumlum dito tulog ka buo. Mag-ingog ko tayo inyo sulong. Di man. Patay. Oh. Dito man gibutong man ito dipita si Soy noon. Alo asa sa bunga. Dahil ang di ko ay Di ko kina jis lagi no. hapon lang. Ay si Kuya Abay kinatay YouTube signal. Mga kiros ay. Pila na Jumilia? Boy, ka-15 ba? Di size? Des dao. Ha? Di. Mas magsilbi pa tong mga taga-mali. Asa? Namay. Kadawa di ka minimum sugal dito. 2,000 man. 2,000. Nya wapi ka kwatan. Di man ang ikabay boosting ng Jumil. Duha gumuwi-uwi. Na maklakla duha, klakla. Klakla ipo og si Jumil pahit kay Pang magkuhan dito dai. pahit lang ko. 2,000 per game. Ligon magagakla ipo Jumil. Pero may sa dito ko. Lambi maging ugbok ni mao gani. Ya ada madao-daon kay Domingo. Mo sugal ala ko na sila. Manuwa to. Naay ko murag pista boy no. May pag ato na ko musugal atong klaro itong taga bulas. Ah, mantay klaro sa dugi kwarta sa pajag kwarta sa duwa daogo na to. Kwartas gawas. May manang inyo ko ato ang player kay di kay kurot-kuratan. Pataka sa sugal grabe. Na may uban nga kwarta ray daogon. Ilabaw pag inaan nga. Dahil lagi ikaw dito. Patay na.
Alam niya, butanga. Lamia to ba eh? Plan. Inutil. Upat ka player naman to boy no? Upat ka team ano? Unsa man dua kaning Pista mong guros dao. babae po laki. Malaki. Oh, Super class B. Ang tumanoy. Nanawalas na taras na. Ay, di masinde. Kana tingin ka mga kana laging sabong mo ng mga port ni anak. Tingin. Na kwarta ra daog buta na manugal yung kahawat lang na sa manugal. Hmm? Mabitaw mo nang ni og kuan kanam kay abay-abay sugato sug tagato man ano balag ano? Tan-an lagi tan-aw. kuha nila padugok sa numusas Sa gawas. birthday, paduras ko ng kwan. Pista masad. Pista. Pero bati kita doa aja di labong sa to kasuwa. Asa man? Dao. Dao. Tumas imong. Karon di Ikaw man size. magduwa. Kay ingon lagi kag di makita Dagdag diri mo bola. Kanang alas 2 Kung nga, pa pati ito, ma. sabot di makita. Do kay lang usap ang adlaw nga to tagal sis kapin. Dugay kay ganaron. Siga meron. Puting inita dito at bangay. Kana kay pinigog ka ng di lang daogon kwarta gawas hinuigo ay giduwa kay 2,000 per game god. Nana lang ka ng oy amuhay 2,000 per game ning kamot man gid. Ihay puding kamot. Tay kwarta yan. Ay pagkatay ang kwarta. Okay, lima. Sila ra kaduwa. 14 kedua. Oh, ikir sa sila. 15 kedua. Sinduta na no. Di naman humalo sa gabi adlaw goro eh. Di na mo man. Mo nang di ang cross sa pista dia daw day 15 di size. Kadi karon Domingo. Pwede kada na dako. Pwede kada na dako. Ah, adlaw ka dakop di man ka mo kuan na aram ka dito, kan aram ka. Bawaan ang pastaan ay kayo. Kapupong na. Jagas maling na dako mga dagdag. Daplin sa kita sa maling eh. 20. Namawan Di- tayo balibulan. Di gi angay. Manuwa sa jubil dia. Na amo sa financial taga sungot. Di man angay gid magkuan. Suga gayud daplin sa sada. Kini taro mo na to sa sako lagi kuha. Habang masura dito ng lala. Dito po ko. Nawag talaga sa wawa lagi. Nato nang utana boy asa ni nga kurtibus ni ana. Aw. Pus ko ba? Di basi mo duwa dito mga masyaway sa sila di ay. Asa ni korte nag-asit ang dia nada de suok ha. Di nara mas kuan. Na katong page sa mga abot-abot volleyball ba? Sigara manuwa karon mga taga ko ano lang. Taga buho. Sila lagi yung biyahe. Kapay katugin, huwag yung hatag joy. Ato din yung joy guys. Nasisikyan na, nasidato ko mo. Pato nga si Mintoy. Si Mintoy, gahi ako. Lawayan mo ka na mulay? Tawa ako kung lala. Oh? Lami kina dito ka nang dagkog linya ba? Kurti ba? Abot sa ilawom dito. Kana umpok ipo ano no? May dito, sukot na yun. Nami kayo dito. Dire man gud ang umpok delikado. Ligi delikado out pirmi. Okay, kuturlado gali. Dako kurti nga wa man di man gamang pugong-pugong. So out ya po. Abi sa duwas ipo sa kauban niya tayo maling na no. Basta wing no. Yung routine ng tawin. Ha? Yung walang nas andi pa. Hindi ano ka dito. Tanwa po na. Out. Out. Kuya mo Sugat sa kayo. Skoro sa Bernardo. Ah, sa ito guys. Yan na siya. Ya suso. Yan man ka. Ya suso. Yan mag-iyan na. Kasi promote to ba mo kila to eh. Dili ko si Kuan. Dagan. Daot. Kila to tawanan utog dan oh. Aralin.
Ha? Ang daot ay daot. Ikaw sa manok. Oo nga. Pista gid kana di makaon. Pistas Ay. daw. O pisas daog ro na. Og Lunes man pista ro do. Ah, Lunes lagi mo na duwa Domingo kay di mo human Lunes pa. No, Domingo man sugod di size. Oh, mo na sumarat no. Balik ka to ba? Kahala na oy. Baboy. Bay baboy. Pila to kilo sa baboy kapitan? Pila. Pat. Pila kilo. Dako mi bay baboy yung kapit, 4,000 kapit. 4 city. Ah, pita man naman Dos sa sabok no. Lagi 230. 35. 4 city. Pwede naman pati na sa to sa kabuok. Tapos 10 kilo. Di man ka mo palit di buka ikar mo say kana mang Di ka ay gamay pira. Nang gamay. 5 mi bakin. ari ka palit. Na mo. Adto ka palit ang kulay layo sa nga Sa butag baboy na. Pero tingin mo asa na kanang 20 kilo kapit, yung 5 Ang kanang ko lagi kay Marina. katong amuha 5,000 ra ko to baboy nagtugod pagkuha dito sa Argao. Oy din ay asal na ano to. Marina ug ang kuan mga kuan to boy, 5 kilos ug gismin. Ang gali. Sama reset. Di ka mapalit lagi baboy diri. Ngita nga ato sa gas mga bukid gamay. Mura gyapon gasto ra gyapon. Na sa gasto lahi ra gid. Ko pag mo. Ano di? Isiwan na rin na balik G wow. Wala na hunong mo ka diyo. Eh, balik siya dito. Dito mo balik na to. Ang anak ko sa wag. Hindi na ko buwag na. Ah si Ismi? Ni Ari man to. Manghugas ko na siya. Lager boy. Hugas ka pilang lubot. Ismi tirada di ay. Bayot. Di babay. Ngay gamay to ba? Natin ay gamay. Sa tengan sa Angkan mo no daw. Nay gamay at Namatay man ang bana to. Namat lang namatian ko lubog group ko galit. Abo sayop sakit eh. Nailahang kwarta gud pa parking. Tapilay kwartas parking. Pila score? Terus 4? Ugno buda. Wala labot palabo gid. Sige ka gamit ang bayan ng pwede. Ay gid. Ay, wari pa. Oh, di ari ako ko ni balik mangari. Mumpuni ka sa tabi. Kabaw joy. Kay wari sawa. Palit sa angin. Kasabot sa kan straw. Kung mayan na abi kung mayan. Ano mo yun? Abi nahungan. Kason. Nasito. Kada buwan din ang ilahan. Ang permit niya. Kada buwan na lang. Kada buwan na ba ng Di mo na sila tuwan gud katong tuwa sa main outlet gud. Magkupta na nagbanang buwan. tare polis. Pulis kupta na. Ay, happy. Polis lagi dito. Kapit may nutin. Kani murag kaning usa na bilin diri kuan ni siya sa main outlet na sana. Kana mga Wan, murag wa kani.
Dewa man mahunong. Marinya dayon. Wala hawak marinya dayon. Mo na Maong gidakop mo ban kay usara may pansayas iko photocopy ra man. Mura ra ko nang jeep uban gud. Pwede man naghanan. Mabitan na si Ano ala na ban jeep nga na Ladlad nga outlet ang size na usara. usara. Makita na nga. Xerox May dagan yung... ang usa mo reklamo na kanang main outlet gyud direct. Mabitan na mo ban sakyan na no? Pag Pila rin nakadagan. Duara. Karod. Isa sakay din tanan. Tawa na kadagan. mahal kay madakpan ka na. Sa jeep pati mahala. Half million mo no? Weapon size? Oh, 500,000. Patay Patay na. na. 500,000 na. Ang bola ni anak to. Sa housing, branded housing. Ang plaza lang. Kuhan, 01 ki mo itik kinamahalan ko sa tanang franchise. Kinsa? Kinsa? Ang sakyanan man. Ang mga franchise sakyanan. Ang kinamahalan ang Aurelio. 01 ki. Oh. 01K. 500. Pinalit ito yan. Pinalit, 3,000? Kalibo ko sa. At 500. Bot lang. 3,000 ito tara. Gikagid na malagang mananap. Pero ah. Mari na yan, may ganyan gusto. Pagwa. Bolboy pa. Nakakain. Para tugaya magdao rin niya. Nawa, di mo tayo baligya. Out. So na na gating gamaya marami po. Kalibo na dote. Ang kuha ni anak ni yan dagko na. Baboy to gig. Pakuha lang mama kay ang lawas na puno mas mga gagbay mananap. Asan mo rin? Asan mo rin? Gi kinalagay ni anak to di Kaniya, gipadaay. Asan pa da? Ito palit gipada lang mama kay puno mas mananap. Di pa agihol na halin day. Oh. 3,700. Tagpila. Ambot lang pila ka. 373 ka daw kuan. 3,700 gabi eh. Huwag magdaog ka. Ni ang kandaw. Buka. Nganong ka mga kun? Mura. Aw abi na ko ganina sa alas 11 diyan ba? Alas 4 ay mo undang. Wala tabo na site. Yayaw ni mo. Patay. Ay gani. Kaya na nga. Site oras. Dukdukan mo mo. Isa pa kaya ay dukdukan to kamo. Di kaya ay. Sa bungalan pa. Ugakoy mo para di ko buka. Undang og 4 uso tabo. Undang. Di ka trabaho. Site oras Nora. ay trabaho. Joseph Ah, Galbas. itupong sa kuwan, sa bibi. Tupong lang kita bibi. Tupong na ni kuan. Aris lang atin kita bibi. Kilit. Ay, natalo. May gani. Kapit. Ayan, dyan, kita mo. Tama niya mga naganda ng tuduhan. Buwan niya, kwarto. Tamban. Buwan na minyo diha. Yan yung kabintoy, day. Uy, yan yung kabintoy. Ngunungan kay nahulot ang 4 milyon. Panday na na, ulam, panday Mario. Tarong sila. Ako lain na naman ini. Malaman. Kato ng babaw. Pandang to Mario to ba? Lala idol ni ko na galay ko magala dito ni Lucas ako. Aloy ani kuyos na. Ang gisogo na si Lingkod. Isa may gago.
Ha? Kapoy kay. Sa bahan yung naggalay. Sa ko naggalay ni mong tanong. Ba, sa bahan yung Ang 30 kilong lang, luya, 12 kilo lang. Ikaw, Ines. ko rin yung tanong no? Dito na lagi ka. Dito. Dito na. Ito lagi, gurang tanaw. Ikaw sa nagita ko ba? Dito sa dito. Gurang sa nagita ko ba? Hindi man. Nigeria, gol mo yung tanawan niya. Kaya na siya, hindi na mulaptan. Dito si. Tanaw niya, mainitan ba? O mainitin eh. Guard may nagsigsuot ka babaw yan. May nagsigsuot sa ako. Chokat kung muna ka plata yan ko. Ilang Si Fredo nagsige magkabo dito. Logol kay anak ko pa ni anak galay. Ari na ko nagduwa ka na. Kamli, Jomel ito, klo ni Jomel ay. O, katong dira ba? wes kurir na. Igual as this. Iwas utson na na para Layo-layo. oh para mag sa kuan lalis man gid gali utson na lang. Anaon? Ay sigha layo ra kayo. out yun. Side gito. Ah kuno layo ra to. Regulatan re out ay ari layap siya. Pagawas ay makambak-ambak diha. Kay kuha preparasyon para dito daw ba? Videohan Apil ang pagkalit niya eh. Oy, preparasyon para daw. Apil ang pagkalit la bangisa. Si Gina to dito turun. Sabi mga pindi. Listen kay. Di nga dito sa kuan. Din eh? Kapili gini na pero luya sila. Kelas B, kelas B. Tubangan yun. Dia tulo. Doon na. Katong kabiara po ko Jumil ba? Pagida dari Pablo. Murag ko Mikaela. Pasong. Dobo. Oy, wa man mo dayon na. Jumel tay. Bunal. Basta askin tao. Askin tao dito gyud. Grabe kay lubo na kasi kabiara sa wado eh. Anak mo wado. Ko amo ni Neil may ko ano mo. Bisa ka kulit. Kulit ho na din. Baog jumel ni mo sa wasing utag. At nang buwan mo. Mahari mo toklo mo sa ato ko. Baking lamay kan. Di mo alam ni dito klo. Just G, sobraan. Na sobra mag-abanti. Sai. Grabe power J. Kusuga ba kabkab. Wala na usab na sana.
Daog na? Daw, kisa may kadaw ka to. Tres.